Daigon ta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw o ulang adlaw. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon ta nga naghimo karon sa atong nobina para sa atong kapistahan. Ikatulo na rong adlaw sa atong pagnobina. Niya padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Kining nagkaduol na nga eleksyon, mahimo unta gyud nga mabungahon, mawa ning mga tikas panahon sa eleksyon. Ang aton tang mga kandidato magsinabtanay, muhigugma sa usag-usa, o ang mga botante dili magpadala sad sa mga pagpahimulos aning eleksyon, labi na sa mga vote buying, ug mabantayan unta sa kumilik ug mapanalipdan ang resulta sa matag botante sa ilang mga botos, tagaan unta og maayo nga transparent og strong safety control nga maihap gyud sa honest nga pagkaihap ang mga botos. Ato sad nga iampo padayon ang kapahulayang dayon sa atong minahal nga Santo Papa Pope Francis karon sa adlaw, murag karon ang iyang lubong. Ang ato sad nga nasa ko special nga iampo dinhi ang atong parochial vicar si Father Red Rosales, birthday niya karon. So atong iampo nga daghan pa siya katuigan na mapahimuslan sa iyang pag-alagad sa simbahan. O ang ako sang manghod, among youngest si Clito Ubod, birthday sa niya karon. Niya ikatulo pa gyud death anniversary ron sa akong mama si Valeriana Tabornal Ubod. Namatay siya ni atong April 26, 2011. Ato sang hinumduman ang akong inahan na mao'y hinungdan nganong natao si Father Siano. O katapusan ang atong mga benefactors and donors, iapil gid nato og ampo kining gasigig pamalit og mga slots na unta hatagan sila sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya.
Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, nga nagpasanay ikaw sa katawhan, nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya, tan-awa nga maluluyon ang imong mga pinili, aron ang mga nangatao pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag, himuon mo nga mas suluban sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo, nga nagtindog dito uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles gipagula nila sa lawak sa labawng hukmanan, ug nag-inanay sila. Unsa may atong buhaton ni ining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila og dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles, o giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog. Tungod niini gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigong ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Daigong ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad, hangtod sa kahangturan. Ang akong
kusugog kay sug, mawang Ginoo, ug siya nahimo nga akong manluluwas. Ang masadyang singgit sa kadaugan, anaa sa mga tulda sa matarong. Daigong ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kung dili mabuhi, o gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ablihi ka nako ang ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila, ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 kayawa. Og milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi og nga si Maria nakakita kaniya, wala sila motuo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa katinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila motuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila,
Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagsangyaw sa maayong balita, sayon ba o lisod? Sayon, lisod. Mao may misyon. Mao'y misyon sa mga apostoles. Mausad na'y misyon sa tanang binunyagan. Karon mag-confirmasyon ta karon. Muna mo confirm ta. Ang mga binunyagan mo confirm nga buhaton na namo ang among misyon. Ug unsa may misyon nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Lingiyay mong tupad ingna nagtuman ka na. Nagtuman. Nawa. Sige latag simba. Nya inigingos pari, dad-a ang kalinaw ni Kristo, ibilin lang dire. Dad-a, pasabot isangyaw, ngadto tanan, ginikanan, iguli sa inyong balay, kinahanglan ang imong gida, maayong balita, dili ng isda nga pinaliti mo sa iskina, dili ng mga, sana diha imong gida, kana maayo man sana, mga sudan, para sa pamahaw, okay man na siya. Pero basig gadakas isda, gadakas sudan, gasigi na kag-ingon nito, kamo na uli na lang kog ikasimbahan, naa lang yapon mo diha, sige lang yapon mong katog, mga wa mo'y batasan. Kung saan na, mayo ng balita. Na, igatubang ni mo sa imong bana nga nagsigig hapyod sa manok, ikaw ba, na lang ginang naong ni mo diha. Kasugarol gini mong buhanga kayo, ikaw mausab da, mayo ng balita. Nya moingon pa jud ka, ikaw wa jud kay simba-simba. Sus, maimpirno gyud kang buanga ka. Moingon sa tuwing imong banang gahapyod sa manok, mauna kang buanga ka. May nang balita. Dili. Unsa man di ang mayong balita? Unsa man? Kaning gibuhat ni Pedro ug ni Juan, gipriso sila, humagpriso giingnan dayos mga pangulong pari. Kining maong mga pangulong pari nga niatubang nila, mao ni ang ni desisyon nga ilansang sa cross si Jesus. Sa ato pa mupatay kining mga tawhana, doon na ni sila'y gahom sa pagpatay niya. Niingon dayon ang mga pangulong pari, buhian mo namo pero ayaw na gyud mo pagpanabi anang nabanhaw ang inyong pangulo. Kadtong gipatay na dinhi, ayaw to ipanabi nga nabanhaw. Unsa may gisulti sa tubag ni Pedro? Kanis Pedro namakak ra ba ni katulo, no? Ingna lingay mo tupad ingna liwat kang Pedro. Namakak niyo Pagkato na si Jesus hapit na patya, katulo siya gipangutana. Sige siya, dili oy. Di ba kauban ka? Dili oy. Di ba kamo mangkuyo ka? Dili oy. Ana siya. Hangtod ni tuktugaok ang manok niya, nihilak dayon siya. Paghilak na ni Pedro, sugod atong isigihan na siya og hatag sa grasyas Espiritu Santo o mauna ni ang iyang gisulti. Kanimo mayong balita, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Sa ato pa di ay ang maayong balita, kana bang magsunod na ta sa sugo sa Dios? Sugo ba sa Dios nga magyaw-yaw ka dito sa inyo? Tubag. Sugo ba sa Dios nga manglimpyo ka sa inyong balay? Sugo, dili. Awa mo kibaw?
Sugo bas Ginoo nga magluto kag pagkaon para sa imong kauban sa balay? Mura pa mo guway klaro. Sugo bas Ginoo nga manglaba kas mga bulingon? Sugo bas Ginoo nga magsigi kag duwaan ng cellphone anang computer? Sugo bas Ginoo nga mo eskwela gyud ka, isip estudyante magtuon gyud ka? Sugo na dili. Sugo bas Ginoo nga kamong mga batanon manguyab gyud? Kamoy rason niya. Pamalandong importante kamaotang maminaw sa Ginoo. Doon natay daghang sayop, na atay daghang iusab, usbunon sa tong kinabuhi. Sama ni Pedro, dugay ang iyang proseso sa pag-usab, pero nausab gid siya. Kana bang moabot gid unta ta sa punto nga ganahan na gitang musunod sa sugo sa Ginoo. Si Father Red nga nag-birthday karon, nasa na siya istorya nga ning gawas na siya sa seminaryo, na under man na nako siya sa SPFY katong diha pa ko na-assign sa seminaryo, ning regency na siya. Naghunahuna siya og laing klases kinabuhi. Unya doon na dayoy mga panghitabo nga iyang na pamalandungan nga pabalikon siya sa seminaryo. Iyang gisunod. Karon makakolekta na gyud. Anay sugo sa Ginoo, di ba? Kana sang akong manghod si Clito, kuan man na kana na ang kamanghuran namo. Legion of Mary pud na siya. Kana niya akong pag-graduate na nako sa college 1987, pagka 1988 kuan naman may kanang regular nako. Nya duha man sa akong manghod ang wa ka eskwela, ang sunod nako si Mio, Romeo, unya si Cleto, kamanghuran pulos na sila graduate og grade 6. Ako din silang giistorya, kinsa ninyo gustong mo eskwela, usa lang ninyo kay di nako makaya ang duha. Ingon dayon si Clito wa magtingog-tingog niya, si Mio kay gusto namang magminyo, kugihan naman kay ditong nagsigig panguma, dako naman kay uma sa amo. Ingon des Mio kana alas Clito kay bata pa. Ako di siya gipa eskwela din siya. Pagdangtan og usa ka semana naghilak man dito sa amo. Pag abot nako bagi kang ko opisina, nanganong gahilak man ka? Di na ko kaya ang pag-eskwela, labad kaya kung di ko kamausa, di ko kasabot na sa kanang discussions maestra, ikog ko masayang lang imong gasto, nako sige ugma uli is bukid ing natong imong maguwang pari adire kay ipuli nako to dito ni mong eskwelahan nya nganhanas Mio, ako nang giadtong principal sa CCC Yose na karon. Si Kuan man tingin to, si Ma'am Attorney Barcelom siguro to yung principal niya, kay kaila raman po ni mi kay suod-suod man ko diha si Sisis una. Ako din ito, ma'am, ako ning ipuli akong manghod. Ingon siya, uy, Chris, dili man ni basketball nga naay substitution. Nagsugod naman klase Chris o niya ganang dili man ni pwede kay may magbasketball ni nga time out ring usa, out niya substitute ning usa. Nako ma'am, first name ragi Osbon ma'am, first name ragi og edad mao ragi Osbon, ang middle initial, ang middle name hasta ang apelyido mao ragi. Tas tang kumbati nako ato og tuon man ni substitute si Romeo. Og si Mio mo nilampos og marine hangtod nagtrabaho na gid siya isip marinero og ni-retire after mga 25 years. Si Clito nagpabilin gina siyang ingon ana. Nya unsa may sugo kas Ginoo niya, ako patong pangutanon. O kining iyang kinabuhi karon sugo bas Ginoo. Pero sige siya serve sa simbahan, doyo, ginana. Mao sa tingin na iyang gusto. Basta ang timailhan nga nagsangyaw tas maing balita, nagsunod ta sugo sa Ginoo.
kano bilingi ako no imong tupad. Ing na nagsunod ka sugo sa Ginoo. Kanisa si among inahan, si Mama Bali, may tawagan Valeriana man na siya. Bali ang angga, Mama Bali. Na ambot nagsunod ba sa kaysa pulong sa Ginoo. Kay basta nga akong namatngunan, sukad pagkamatngon ako buot, hangtod nag-edad kog mga 10 anyos, sige gina siya latos namo. Latos gina. Mag-average kami kaduha latoson sa usa ka adlaw. Kana ra bagyong sangas bayabas, mga bali gina sa among lawas. Karon nakapamalandong ko, nagsunod ba ka to siya sa pulong sa Ginoo sa dato, no? Basta kulbaan gyud ko, bisan gani karon ba nga pari nako, hapit na ko mamatay, kanang makadungog ko na bitang anas balay nga kana bitang musyagit ang mama sa kasuko. Mana ba? Mukuba akong dughan kay mao man ay tono ni mama. Mao na tono ni mama nga kana bitang musyagit bitaw. Piste mo. Papulion din mga tos balay. Nya kana sa sklito, mao sa nay among pagkataon na ana niya, mao ginay gadag dimal namo nga sige miglatusan. Kay kuan man kana kanang gamay kay siya ba nya kaming tulo. Dagko nami barkada ming tulo kalaki. Mukuyog mo na siya nya galisod paglakaw ba. Nya ug unsay among dadon magdamig tirador. Daasa na siya tirador. So karon igabot namo ngadto ngita mig mga langgam na ilanggam. Magsabot mamikin say mutira. Ako makabaon ako mutira hasta ako maguwang. Hasta mangon ako miyo. Kana mas klito mo ilog-ilog din magkurog-kurog ra bang kamutan. Iya din tirahan ay didigid maigo. Iglupad amo din hapakon. Ikaw po. Amo hilak mo dai. Among tapinan ang baba kay makadungog si mamang na mo hilak. Latosan man gyud tapinan among baba sus mamuwa masad nga rin. Kaya di na mo patingogot sa igbuhi na mo. Latos na sad miya na. Si malasa. Pero amot sugo ba katos Ginoo linatusay? Murag dili. Pero ang bawi-bawi lang pod kay sila mama og si papa magsigig yung rosaryo kada adlaw. Usahay pa adto pa mi malatusan samtang nagrosaryo malatusan gyapon mi didto. Tingali nagmixture to ang sugo sa Ginoo ug ang sugo sa tao. Pero consistent lang gyud sila mama magpapa nga magsige lang gyud rosaryo. Hangtod gyud nga kaming 5 ka anak nakaalagad gyud mig simbahan gani ang upat nila ka anak nga lalaki naagi na pari nga usa nila ka anak. Karon kusog na kay mamaligyag slat. Tingali kauban sa atong kahuyangan, kauban sa atong kakulangan, maningkamot ta pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ug ang sugo sa Ginoo makaayo gid na sa katilingban. Unya matuman ra na nato kung magpadayon gitag ampo, kana bang mahimotang maampuon. Muna iampo nato ato mga politicians kauban sa ilang mga kahuyangan, kauban sa ilang mga kakulangan, mahimo ta silang maampuon. Unya naa bang gugma sa pag-alagad. Kasama nila ni San Pedro, ang gugma nila ni Jesus, nahimo sang gugma nila sa katawhan alang sa kaluwasan. Kana mo'y maayo kayo. Muna diri sa atong ebanghelyo, gisaway sila ni Jesus nga nagpagahi sa ilang mga ulo. So mga gahiog ulo sa gining mga apostoles. Pero wa gyud mo surrender si Kristo. Sige lang gyud siya, sige lang gyud. Hangtod gyud nga nahimo gining mga martyrs, kining mga apostoles, igsip lang ni Judas Iscariote. Di lang kita mohonong og sige og sangyaw, sige grinyo. Mao na karon sa atong mga gipanghimo dinhi, ang atong tema sa atong kapistahan karon kaning San Vicente Ferrer Ligon og Solondon nga kauban sa magpapanaw nga pagpapanaw sa paglaom. Naagid ng paglaom nga ma-renewed, mutubo gyud ta. Ayaw gyud surrender.
Katubitang, di ba sa atong kumilik na issue man ni sila maayo karon kadtong ilang votation sa online voting sa OFW, daghan mag-eng complaints nya na say attorney nga niingon nga katong expert sa IT nga kinahanglan unta ang kaning kaning counting machine dili gyud i-connect sa internet before, during, and after sa counting. I-connect lang siya sa internet kung mag-transmit na sa result. Pero ang resulta dito sa presento, palabason o sa ang official nga resulta without connection sa internet, kay mamiligro nga mahak ang resulta. Ang resulta ani kani nga maong attorney gifailan og kaso sa kumilik, kay murag iyang gidaot ba ang kumilik. Gifailan siya kaso, gipadisbar siya, gipatangtang ang iyang CPE nga license, o murag gipadisqualify man ting ito siya, kinidagan man sa ni siya og usa ka posisyon. Pero wa gyud siya mohunong. Sige siya, total matod pa niya. Wa man ko magdaot sa kumilik, gusto man kong mutabang. Nga nakita na ko karon sa iyang vlog, gabi nakita na ko, bag-o pa lang yun, iyang gipakita na anay amendment sa kaning procedure sa kumilik. Gi-appeal na dito nga dili i-connect ang counting machine sa internet before, during, after sa pag-release. I-connect ra siya, inigkuan na. Perti niya sang daig sa kumilik, ingon siya kanindot aning gibuhat sa kumilik. Pasabot, ang kumilik naminaw, wa magpagahi sa ilang kasing-kasing naminaw. Og nakita nila mauday ni ang makatabang aron ma-relax ang mga botante. Kay mao man ay gustos Ginoo nga ang kumilik muhatag og assurance sa ilang sistema og sa ilang mga kinaiya nga ang atong gihatag nga kada vote, kada boto nga atong gihatag sagrado man na, kay ato man ang desisyon nya, kaugmaon manas nasod, protektahan gid na siya nga maihap gyud, dili mamimber anang gitawag og dagdag bawas. Kay mao man na ang tikas dias machine, dagdag bawas. Ang di nimo gustong padag-on, bawasan. Ang gusto nimong padag-on, dagdagan. Ana man na ang duwa. Og pinaagi niini basin pa matabangan. Og mao na nga ning hangyo ning maong lawyer na man na sa social media, tanawalan na ninyo, ning ingon gid siya, atong bantayan, labi na gid kuno sa mga BEI, it must be a serious rule nga inig closing na sa machine, kanang inig testing bitaw for sealing, kanang before siya gamiton, i-sealed man na siya, kinahanglan gyud nga dili siya connected sa internet during testing. Nya inig testing nga clear gid siya, why sod ana paragos ballot box sa una katong ana-anaon ba, ana-anaon karon ikuan naman i-run naman ang machine, dili gid siya connected, inig-run kuno haron inig silyo na niya ang result, limpyo gyud. Nya dili gyapon connected hangtod mahuman ang voting, hangtod mo pagawas sa iyang resulta, una pa siya i-connect to transmit ngadto na sa higher nga convening machine. Ayan na. Nindot. Makatabang-tabang gini. O ato pag yung monitoron. Nga naman, kay ang gusto lagi sa Ginoo na agin ng truth. Mo nang niingon si Pedro, kinsa may among sundon, ang kamatuuran o ang bakak. Nganong didan maminimo pagsulti, nga ang among kasing-kasing nakasinati man, ang among hunahuna o ang among kaugalingon nakasinati mas kamatuuran. We should stand by the truth. Og mauna mugawas gid unta ang kamatuuran karong midterm elections ug sa tanan pa natong mga elections
mugawas unta ang kamatuoran kinsa gyud gipili sa mga Filipinos aron di na ta magsagubang aning kagubot, kaning pagka bahin-bahin o kining pagka questionable nga mga transaksyon sa ato karong katilingban, labi na sa atong gobyerno. Mahimo ra ni kung magsunod tas Ginoo dili sa tao. Manindog para sa nobina. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw. Ginoo, pag-ampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer. Apan bisan paniini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagday nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak, ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan ni ining imong apostol nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Dios nun muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa siyudad sa Valencia, si Teodora Suarez nahulog ug nabakol ang iyang paa ug sa nadugay nabuktot siya sa dughan ug pagkatapos mihupong ang tibuok nga lawas niya. Sa liwas na sa 5 katuig siyang pagkasakit, nakadungog siya sa kutob sa iyang higdaanan nga moagi ang prosesyon ni San Vicente. Nagsaad siya og usa ka kandila sa santo ug gilayon ni ayos siya sa tuman nga pagkaayo. Sa hilom, mga muyo kita kan San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Ginoo, sa iyang pagmantala kaniya ngadto sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga itugyan nato ang atong kaugalingon, ngadto kang Kristo agig pagmatuod sa atong gugma alang kaniya, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, pamatia kami. Nga dili unta kita mobatig kalagot, ngadto kanila nga musupa kanato, hinuon iampo nato nga magbag-o sila,
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mahupay diha sa ilang giantos, kay mituo man sila sa nabanhawng Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasinati na sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong ipuno sa gahom ug makabuwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magalampu ka nga tinuod, kung manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaon. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaon. Ang usa ka babaeng buang, nagapatay sa iyang anak, kaya manggihuna-una, kapagakan ununta niya, giluto niya nga tinatag, kung muhingi huli mo kaniya. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanino na naglaon. Kapit sa 3,000 tao, sa jutay pan gibuso mo, niyan ang milagros gibutang mo, ang imong pagkasantos nga dako. O San Vicente na amigos mo, ang anunahan o mamumo. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaon.
pagkaimong gisaysay, ang usa ka tawo kami natay. Bisan nga matuod nga patay, ang gisugong iyang gisumay. Sa kinabuhi niya gibalik mo, hasta sa dugay nga tiempo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Itugot ng amoyo kami Ginoo nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kaninyo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among minahal nga Santo Papa si Pope Francis ug si Valeriana. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Nakasala ka namin, dili mo kami itugyan sa pag
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ni kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp and light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan o gitugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya ma-develop ra ni nato kung magsigi gitag sangyaw sa maayong balita
ngadto sa tanang katawhan. Atong pasalamatan ang naghatag nato karon sa serbisyo or pagpalampos niining atong ikatulong adlaw sa atong nobina. Ang atong pilgrims karon og offerers, ang Kofradia Group 3 og ang senior citizens. Unya ang atong singer as usual si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista Sister Glaze Pipito, ang atong lectors sila Sister Carmela Marikit o Sister Nineth Hirana. O ang nihimo sa formal offerings atong pasalamatan, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers sila si Mr. Albino o Mrs. Alicia Mondrano and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Of course, salamat sa atong IT, sa atong mga love offering assistants, sakristan, o atong Eucharistic lay ministers. So, karong alas 9, mao atong confirmation niya karong hapon, human sa atong kanang kuan mamahuway usa ta human sa atong alas 6 nga misa. Ato ding pasalamatan ang mga teachers, may kayong pagkahimo ang ilang jubilee for teachers and students last night. Pakpakan nato sila. Okay kayo. Kung atong niliktor diri og ni Salmo perting sayaw ato gabi wa man to pa mauli. Niya wala tay na-cancel tong jubilee sa atong barangays katong baile sa tibuok parokya kay lagi busy kay barangay nya napagitay event ugma sa Yusbuntag katong running with San Vicente Ferrer. So kamong naka-register alas 4 kadlawon anha ta sa Arcelo Memorial High School Gymnasium. Salamat sa atong principal diha nga nipagamit nato. Unya ika-alas 5 mao ang start sa atong running. Hinaton ta nga way madagma o mahilti gyud inig human. Unya inig ka Domingo ang atong mga misa mao gyapon nobina siya nya alas 5 ang atong main nobina mass inig ka Domingo with ako gyapon ni silang classmate nya ini kagabi ana do na tay jubilee for dancers magsumba dinha sa atong atubangan. So ato lang yan ng tanatanawa lang nyo sa atong mga schedule niya sa atong platforms ato nang gibutang aron mag-guided ta. Ang importante gyud kaayo pamalit gid mong slot kay ato ning gamiton don. Kana ra gyud malangit gid tag mamalit mong slot. So unahon ako pagpahibalo ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP para ni sa atong pista niabot na ang atong halin niabot na og 31,469 ka slots na apay 38,531 slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 12 slot challenge nga tag 1,200 992 na sad ang atong nadawat. So please ato gining palitan ug kada adlaw ta mo palit og usa ka slot mas maayong kitang tanan nga dunay pagmahal o gustong musangyaw sa maayong balita. Unya ang atong SBF dag tag 500 pesos na apay 4,335 ka slots. Nasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang katusang haligi para ni Mama Mary, ang atong halin niabot na og 11,000 on 4 slots. Wa nakaabot og 1,000 ang nahibilin. 996 na lang gyud ka slots. Tag 100 pesos per slot. Para ni itabang natong Father Arnel Ponce. Doon na sad ni tag 20 slot challenge nga tag 2,000. So kung atong summarizon, ang kada slot, tulo ka slots 700 pesos. Ang challenge 11,200 pesos.
Atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Praise the Lord. Salamat kayo. Padayon natong i-announce nga suportahan sa nato ang dinner for a cause sa Our Lady of Guadalupe Parish, ako ning parokya. Nagkarong Mayo 10 na sila dinner for a cause adto sa IEC. Ang proceeds niini ang makita bayad sa ilang project na retablo sa altar. Nya doon na sa ni kalingawan gamay, maglilingaw dito, mo concert ang atong singing priests. Gani ang usas ilang members ani maoy mohimo karon sa atong konfirmasyon si Father Kipling Agrabante. Nya sila si Father Saki, Father John Gutierrez ug uban pa. Lastly, padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Nya unsa may timailhan ang number of subscribers 247,000 ang atong number of subscribers. View, like, share og subscribe kanunay kada adlaw. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Wa gani ani ngana dili na official. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayunon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa binilhon mo lawas ug dugon. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kahalugan.